Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. May gala, may buntag ninyong tanan, may buntag, kumusta? Welcome karon sa atong tulumanon ang issue GS17. Adlaw may galang Miyerkules, pizza 18 karon, bulan sa Nobyembre tuig 2020, adlaw sina sa kanunay panabang. Musta man atong mga suki, mga binatintig paminawan nining adlaw. Live kita may karon sa Kalayaan Broadcasting System Incorporated Facebook page live. Makaabot di insog sa kalibutan tong broadcast. Live po kita karong oras sa mga kaigsunan sa akong account Lindon Katulong. Pwede ninyo may lang lilion o malanta po sa atong Facebook page live. Alright? Para mas wanang uglapad pa may lang maabtan sa atong pagsibya karong buntaga. Okay? Mahimo ninyo may gila nga i-follow para ma-notify mo. Inig maka-i-re na mingari human i-share or i-like mo galing. No? Ang atong broadcast nga inyo makita sa inyong tagsa-tagsa karon ka mga unit. Okay? Happy viewing po na ito. May paglantaw karon ni Sir o ni Uncle Nard Siwela. May buntag Kolindon o sa tanan diha, no? Nasipyat lang ni tuplok na ganan kay anak gina siya. Kang Ma'am Jocelyn Billones, good morning sir. Good evening idol, watching while eating. Kauban daw kuno niya sa address Panakan City Poy. May buntag happy viewing. Among text at line po may gala sa inyong text comments, no? Mga text reactions ninyo mga kaigsunan sa mga butang o isyu nga itong matagag pagtagad. May mga text sa Rapido Text Hotline mga igala 0922-242-4802. Okay? 0922-242-4802. Yan. Alas sige. May igala, actually, daghan na din QR code gihapon ang mga pangutana o if impasse. No? Lain-lain nga mga lugar, doon ay taga sulod lang din sa ato may ilang syudad. Samtang doon na po yung mga pangutana gikan sa lain may ilang nga mga probinsya, no? Ngani sakop mga higala din sa atong Region 11, mga pangutana. Sige, pwede mo ato nang hatagag pagtagad. Samtang sa pikas nga bahin hatagan na to pod o gamay may gilang in passing lang god, no? Gamay pagtagad kining naipublikar no hinahinay na yung lihok ang kagaw may galas politika. Ang uban disguise lang kuno ni ani alang silang advocacy, pero ang kamatuoran ni ani, no, nga ang ilang advocacy may gala nga giingon dili siya it's a kind of inunta shallow nga matang sa rason kung dili may lang kamatuoran mao tungod kay wala nagiganahan ang halos mayorya sa ilang kaubanan diha may galas partido. I am referring sa pag-resign may gala ni Congressman Pantaleon Alvarez diha may galas sa ruling party karong mga panahona nga PDP laban, no? Ato ning hisgutan pod mga kaigsunan nato, particular pod sa mga pangutana sa mga text nga rin, kay nato pa ni nakalabayng Lunes ang text ng utana nato nga rin. In fact Domingo gani dunay doon na pay padayag nato nga rin ng utana sir o sa katinuod nga nag-resign na daw kuno may galas Congressman Pantaleon Alvarez sa PDP laban. Ingong ko mo na nigawas ka balita. In fact pagka may gala migawas sa Mindanet, no? Usa ka mantala ang lokal dito sa Digos ay sa Davao del Norte. Gipanagyahan sa akong migo nga si Roel Digsangan, ang sampit nga mantalaan niya naka ino na to may ilang publish niya to ang pag-resign niya sa partido may ilang PDP laban nga karong panahona mo pa may galagi hapoy ruling political party dinhi sa atong nasud sa Pilipinas. Ya, ato na nga tagag pagtagad pod
sa pikas nga bahin atong hisgutan kini may gilang nagakausab na nga dagan sa ato ang panahon karon. Unsa ba gyud ni siya mga higala ang gitawag natong mga rasunis. Ato ni natagag pagtagad mga kaigsuonan kay balaw mo sa halos tibuok nasud Pilipinas nato sa pagkakaron katalagman ang ginahisgutan niya rin, no? Katalagman. Of course, ang kini may gilang pandemya nga hantod karong panahona tibuok kalibutan may gila maupay gamulo niini, no? Ang COVID-19 problema nga kaigsuonan nga nini kasabtangang panahon na to padayon may gala kining nahimong suliran, no? Kita mismo din may gala sa Dakbayan sa Davao, por iso ang syudad kapatuman may gala mas strictier. Ayan, strictier nga ino na to may galang pagbalik sa unta na lubak na nga sitwasyon nato nga rin. Pero ang level may galas Corintinas karong panahon na nagpabilin pan ang mga preventive measures, no? Nagihimo may galas sa lokal na panggamhanan sa syudad mas nakapahikugang sa halos dili lamang taga Davao City kundi kalakip na sa mga dumuduong, no? Diri may galas sa atong syudad either probinsya nga sakop sa Rio 11 or even other provinces may gala nga bot sila mosulod sa Dakbayan sa Davao. Nagka-problema gyud sila actually sa pagkakaroon. Ang uban may mga questions hindi pa nila masabtan, ilabi na tong nga nagtrabaho kay unsa ba gyud ni ang suliran sa pagkakaroon kining gipatuman diri sa Dakbayan sa Davao na duha na manggod may FM pass ug naay QR code. Tuloy galibog may galang uban unsay use or function sa QR code kundi QR safe Davao QR code o sa FM pass. Nato na may gilang ipasabot kay mga pangutanan ng kadaiya karong nga mga panahon na, no? Pero una nato may gilang natagad o pagtagad but nato ipahibalo nga nausab kaninyo nga ang syudad sa Davao may gilang nakabaton og kapin gatos pagihapon mga kahigalaan sa nagpositibo sa Davao region kapin gatos paghihapon may gilang nagpositibo sa atong ginasagubang nga pandemya karong mga panahon na. Okay? Dunay total na 7,622 mga higala ang ato ang rehiyon, no? Ang Davao region. Kini as para sa Department of Health Davao Region record nga nag-report sila nga atong rehiyon dunay 7,622, no? Ang record na karon may gala sa mga kaso sa COVID samtang kagahapong adlaw may gala kapin gatos ang natala mga kaigsuonan nga nagpositibo dinhi sa siyudad sa Davao. Sa Rio 11. 119 new cases mga higala pagtaklo pala 5 ang takna sa hapon kagahapon. Mga kaigsuonan na to ang Davao Region nakabaton pod og kinatibuk ang recoveries nga 5,091. Mga higala ang sumatotal human nga kagahapon ang DOH nag-report sila og 125 ka mga bagong mga recoveries, no? Nga doon na may galay active cases sa tibok Rio 11 karon nga 2,253. Niini may ilang 2,253 ang DOH ng kanayon nga dunay 1,240 ang asymptomatic dinhi samtang dunay 880 ang anaa sa mga mild cases lamang. Ang grabe mga higala nga ilang na record miabot og 127 og naa may gila sa unom karon
ang sa nahimutan siya sa critical nga kondisyon. Yan. Sa 119 may galang tested positive kagahapon, dunay total nga individual no nga ila may galang na swab test nga mogamat og 1,554 unya dunay 119 ang nagpositibo niani. Sa ato pa naagid always sa 10 point something percent no ug ato may rate by percentage nasa 10 point something percent mga higala ang ino na tong mga magpositibo sa mga taong ilang i-test, okay, i-swab test nila. So ani siya may galay ino na tong dagan sa gitawag na to may galang COVID watch na to diri sa Davao Region. Ha? Ayan, para makapanganda mo ngano gani may galang nga ang ato ang syudad sa Davao mi balik ta sa mas medyo stricto gamay, no? Inunta na lang ni ana kaysa sa mas grabing ka-stricto. In fact, ang Davao Medical Society mga kaigsunan, gilaguban kini sa mga doktor, no? Nga nag-miyembro ni ani, doon na sila may hangyo sa siyudad sa Davao nga kung mahimo daw kuno ibalik tangan tumigala sa mas strict year nga matang sa level sa Corintinas, no? Both nila may kailan balik tag ECQ. Jesus Maria Joseph. Imagine nimo kung ECQ, that's total lockdown. No? Kung both una-unaon kay gusto nila may ilang nining period nga mga duha ka semanahan daw kuno, gusto nilang ibalik na siyang niya aron nga totally well, doon na siguro sila may gilay ilahang mga computation, no? Kung nining sulod sa duha ka semana nga ilang i-rekomendar o ilang i-suggest nga matag sa period para balik na may gila sa ECQ, hindi sila pag una-una siguro kini siya ni may gila mas makapaminos na gyud ta sa transmission mga higala o pagdaghan sa mga natakbuyan ining nasampit nga balatian. Kay katugong pag buto ni ani may gala diri sa Takbayans Davao, automatic lockdown tag ECQ ang uban the same ga ECQ. Diba? Ang transmission may gala minus kayo. Imagine nimo tatawag gyud tong kisa tuy mga nangamatay sagaran gikan sa sabungan. Diba? So automatic may gala ang tanang mga pamilya atong gikan sa sabungan nga namatay, automatic sila dunay procedure nga gihimo. Quarantinas dayon sila, no? Para malikayan nga mo transmit ang maumay gilang virus. Diba? Pero sa pag-irog may galas panahon samtang ni okay ang dagan medyo itagaan tag lugak nga Corintinas noon sa bang misubra naman hinuon mga higala sa wa na to gilauman. Doon na may gilaong nga ang siyudad sa Davao may gila makaabot og magpositibo after swab testing magpositibo may gila maabot og kapin gatos. Ginoo ko por Dios por santo wa gyud may gila gahuna-huna niana, di ba? Pero tungod may gila lagi kay ang uban gagara-gara, ang uban giingnan puyo di magpuyo, ang uban gusto na may gala mo laroy-laroy gabi di gipagbigyan. Sos is kasimana daw kasimana ra ang paghatag pagbigay tuwa na shoot up dayon mga kaigsunan ang mga nagpositibo o wala na uncontrollable inunta, no? Ang sampit may galang pagtaas so usay ni resulta tinahok man may gala siyudad sa Davao wala tayo mahimo ani ang IETF may gala lokal sa siyudad sa Davao nagkasinabot uban sa of course ang kapanguna na ana ato ang mayor among mayor ni siyudad sa Davao Mayor Inday Sara nga siguro there is really a need karong mga panahon na inungdan kung makita ninyo may gala sa mga executive order nga gipagawas nani always ang ilang mga
well assist o mga hinungdan kung ano may gilang mag-implementar ta balik sa mas istrikto gamay nga pagpatuman mga higala sa mga health measures aron nga makontain ang pagsulbong o pagsaka mga kaigsunan, no, sa sobra ng kataas nga level sa mga nagpositibo. Unexpected nga gitawag nato may ilang pagsaka nini nasampit may ilang mga nahimong mga natakbuyan nga ni unexpected because wa gyud kilauman nagtuloy-tuloy di no sinitabo. Ito na balik ta may gila sa medyo inutang lisod nga kahintang nato sa pagkagaron. Ang rason is that para maminusan or as much as possible makontain no mapakgang na ning transmission may gila sa mga balatian. Pero ito na medyo mahirap tayo because ultimo may gila ang if impasse nga first gisuggest nato mga higala kung ang purpose is to contain sa transmission na ni ang if impasse na una nang ipatuman mo to si Miguel dako kayong mayong epektibong tool no sa pagpakang sa transmission. Galing lang after ato karon bagong pagpabalik QR code mga higala ang una nilang gipagawas. Unya dihang may mga nagkadaiya may higala mga feedback no constructive feedback apil na ta din hiniani ni gawas may higala ang sunod-sunod ng executive order. Diin ang Executive Order 62 mga higala kumbaga naka-indicate na dito ang pagbalik subli sa if impasse. O di ba inunta thank you kayo sa ani kay para ma-contain yun na to. Ang problema kay kadto pa lang da ang QR code galisod may higala pagsulod ug hangtod karon medyo problematic pa samtang ang uban makatsamba makasuod mga kaigsuunan na to. By the way, 23 no ang pagsugod may gala sa QR Davao Safe QR code. Okay? 23 na ni siyang ipatuban gahapon ang if impasse pero gitagaan pa naglugway gamay karon may gala ang full implementation nila sa if impasse. Now ato niyang tagad pagtagad kaning if impasse o kaning QR code kaya kang galibog sama ni 1344. Morning sir, pwede na ba certification sa trabaho ipakita sa checkpoint kay ako if impasse EB number man delete indawas o si kaning kalibog naman ni siya. Ang sa trabaho manggod dili if impasse kanang if impasse okay para di mo maglibog kung naa kay QR code access ni mo na o pass otoridad ni mo na nga pwede kang makagawa sa inyong balay. Now in going to and from ilabi na sa trabaho o kanang QR code para mas paspas ang tracing. Actually sa tracing ni siya okay para sa contact tracing kung unsa man ugaling mahimoy dangatan nato manugaling dunay mga magpositibo simbako. Okay. Ang if impasse food and medicine tanan ni siya may kila gahatag ni mong pass otoridad nga makapamalit ka og pagkaon o mga pagkaon related nga mga produkto including ang medisina o mga esensyal. Now, ang esensyal that wala may kala siya gaingon kay kung moingon kag mopalit kag SIM di man na pagkaon, di ba? Mopalit kag karon og ligid di man na pagkaon. But part of the essentials nga imong panginahanglan pwede ka diha may gala makagawas. Okay? Pwede kang makagawas. Kana kung ang establishmento ga-require og if impasse. Okay? Pero kung wa mag-require og if impasse, panalitan kaning imong ipangutanan padulong ka sa trabaho, moagi kag checkpoint, wa kay if impasse,
certification sa imong trabaho, okay kay na siya. Mas okay po kung doon na kay ID. Kung wala kay certification, na kay company ID, abot pasabot, gatrabaho ka, pwede na ito nimong ipakita. Kana mo yung ipagawas, may galang pagpasabot sa atong gobyerno, diri syudad sa Davao. Now, kung taga Davao ka o bisan taga-gawas sa Davao ka, pag sulod ni mo diri sa Davao, kay diri man mas istrikto, labot ani, ang imo lang ipakita, company ID. Kaya kung taga-gawas Davao ka, apur man ka. Okay? So, pwede mo musulod. Yan ang certification sa trabaho. Why problema na? Mas labing maayo. Labi pag doon na kay ID. O na may kumpanya hindi pa muhatag certification, kaya para nila, ang ID nag-issues kumpanya para sa imo, mao na ito yung imuhang pagpamatuod nga ikaw may trabaho. O nga to ang mga kapulisan, mga na-stick point, under instruction na sila nga i-honor na. Okay? I-honor na siya. Okay? So, wala na problema. Bisan pag imong if-impas, dili ang imong adlaw tigawas. Okay? Wala na siya problema. Kaya ang imong intensyon mo gawas mo at tumagas trabaho. Okay? Yan. Again, kanang if-impas para sa pagpamalit ng imo, pagkaon, medisina, o katong mga esensyal nga may kalambigitan sa inadlaw-adlaw na to nga panginanglanon. Okay? So, wala tayo problema ni mo ni ani 1344. Okay? Kuan mo, I mean, tagaan mo otoridad nga makaagi mo niya na sa mga checkpoints. Si 0229, morning sir Don, may pagpaminaw din sa kong amigo si Richard Donilio des Buangin. Sige lang Chard, one of these days, mo bisita mi din na sa imuhang kaning mata, kay nanakoy kauban. Yung mga tumidin na sa imuhang mata para kabyuhan na mo na yung mata. Kay maglisod migbasa ini nga mo ang salamin. Bida. Morning Don, samtang naminaw ko sa imong programa na ako sa gawa sa akong balay, naligo ko. Kaya, akong gikusgan akong radyo, gikan ni Eileen magbanwa sa panabo. Ayan. Pag tabon-tabon po, madam, basig makitaan niya ka din na sa imong silingan po. E nakas gawas na ligo, tabon-tabon po. Kaya basin niya o dunay magsigig kuan kanang kalutok ng mata din ng tinanawa pandamay. Okay? Salamat madam sa paglantaw. Amin pagpaminaw. 7935, morning Sir Lindon, dapat unta, wala giundang ang ipimpas, maulag ito. Walang tayo magyaw-yaw ang mga tao karon. Mao gani. Kaya kung wa to giundang, ingad to, gihapon, hangtod karon, ambot og naatay magpositibo may galang 5. Na, taas na kay ng 5, wa to siya giundang. Galing lang kay ang gobyerno galantaw magud sa kinatibuk-an dili raman sa pipila. Dagang ikonsidera. Ikonsidera may gala ang tao, panginabuhian sa tao, o ang mismo may galang magpalambos ekonomiya, negosyo. Okay? Lahi man sa probinsya o lahi man diri may gala sa atong urban area, Davao City, Panangitan, kay halos ang tao di matuog. Di ba? Naay panggabi, naay pangadlaw. Inya, naay negosyos panggabi ipot, napoy negosyo pangadlaw. So, i-consider ang mga factors may galang ingon ni ani, nga para mabalik ang ato ang ekonomiya. Nauna-una, ang okay naman, na-control naman, muna. Mao lagi ito may galang gilip lagi ang liquor ban. Gilip po ang korpyo na nahitabo na yun pag-lift may galang ni ani, wa na. Mao na nila, wa na yun ta may galang magka wa na yun ta unsa ba? Wa na yun ta kasabot kung unsao na ni siya pag-control. Hinungdan nga mibalik ta karon may gala sa ingon ni ani. Sa pagtuo nga ang kadtong sistema sa nakalabay mas epektibo
as angin sa sistema may gala sa pagpaluga. Di ba? Napanida na to, kung sa'yo hitabo dagan ni ani, kay kani manggod, mas nakakanat na manggod siya maayo. Okay? Nakakanat na siya maayo ba? Unya sa pagkanat ni ani may gala, di na nimo may baluan god, kung kaning mga taong ilang mga nahimamat ba, na-expose inon ta, pila na kabuk ang ilang ika-exposan. Unya, kisa po ni mo tawhanan ni. Ngano, tungod kay mo ito kang tapo, naka-ibaw ba kang taga-asa itong tawhanan, huwag ika mahaibaw. Di ba? Kung ikaw ay carrier panalitan, ikay na nakod nga to, pagkaroon mga positibo, i-contact trace o niya kato imong katakdan. Saan mo pagtukan, tungod iwa, makakailan nila. Di ba? Muna siya ang mga punto. Ato may galang daghan pa diri ha. Sa mga issues nga atong ilatag may galangan na ato ning iskutan naman lamang focus lang pa. Alright, balik ta may gala sa atong pakiuban-uban. Welcome back. Ako gihapon ni galay ni walagad sa kanginan lindon katulong. Padayon nato ning mga concern diri may gala perti nagana ma-text messages magud nga nakabot na rin ito. 9794 Sir, good evening. Sir, ngayo kog sakto nga adlaw ug oras sa programa sa SSSB. Bagong listener siguro nato ni. Kada adlaw Martes alas 4 ang to lasing contact na sa hapon. Kauban ninyo sa rapido sa ami ba og dina niya na ha. Okay, sige. Paminawalan ninyo yung tiro tibok programa sa Radyo Rapido para dili na mo mag kutan-anay pag unsang mga programa o unsang orasa. Di ba? Ay mong panawag basta nagprograma ta ha. Akong personal number o bisa na diri sa ganing ato ang text at line. Kaya na to na siya ma-attend. Personal ato yun ninyo yung unsa. Huwag mo ilabot ng taong lain din ha. Okay? Kana siya ato ang ipabot mga kaigsunan na. Muna ito ang rule nga rin. 9688 Kuya Lindon, katong buhi pa si Gina Lopez, nag-warning na siya sa mga lugar sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Tama bitaw tuod. Nakinumdum ko ato may galang yung mga pasidaan-daan. May paglantaw ni Arlene Kirol. Morning Sir Lindon, greet ko sa tanan akong mga FB friends o kang Ging Sumargo, Tatay Tots, kang Ma'am Joy, kang Ma'am Lilit. Sige. Salamat sa paglantaw. Si Sir Boy Alexander Cabrera. Good morning, Sir Rapido Sir Lindon. Thank you sa paglantaw ninyo din na Sir Alexander. Kang Sir Arnold Rocaberte. Good morning, Sir Lindon. Happy Wednesday. Watching from Mandug. Thank you sa paglantaw ninyo din ha. Okay? Sige, padayon ta dire. Now, ingon niya, ang kanhi may gilang DNR Secretary nga si Gina Lopez, buhi pa ni. Nag-warning kuno siya may gala sa mga lugar sa Luzon, Visayas, kag sa Mindanao. Pero may nituo sa iya ha. Naitabo, wala na aprobahan ang pagka-sekretary tao ni Imi. Ingon pa ni Tatay Tots. Maulagi amot kung sige ito'y problema niya ito may gala nga ang intensyon niya itong nasampit nga former secretary, the late Madam Gina Lopez. Nga ang kinayahan may gala na ito basing masalvage pa na ito. Masalvage. Ay hindi nyo guna-una ang salvage may gala patyon. Okay? Ang salvage may gala sa termino nga ingon niya ni i-save ba? Basing ma-save pa na ito. Mato'y tumong anto niya. Pero ambot basig na amang po yung mga magbabalaod gud nato mga higalang may interest gud nga nabangga gyud nini kung iskutan lang nimo ng sa kinayahan kana lang daan may higalang mga negosyos quarry so perting daghana mining na nasambot na quarry mining basta tanan except lang may higalang laging kay wala mo illegal laging may tabo may itugutan gyud na ana pero kana mining. Kung mahinumdum pa mo may gala ang panahon ni the late Gina Lopez, ay sus, ang mga mining operators, mga mining owners,
basta kay karak-karak. Ha? Ningadto siguro sa commission on appointment sa Maygala, ang uban sila gid mismo itagiya siguro. Apil sa commission on appointment Maygala sa Kongreso, luoy taon sa usawag salang, di gid maluto. Ay nako. Koy lindon katong okay na ni siya. Gidouble sending lang. Sige. Thank you. Sige, text na mo sa inyong mga concern para matagan na ito pag 4946. Good AM, sir. Mao permi taas ang COVID nato diri sa Davao, sir, kay ginadeclare man nila og COVID maski sakitan lang og ngipon COVID ayon. Dili siguro. Sa bagay, description lang na siya nga ultimo sakitan sa ngipon nga na. Dili ang declarations COVID manggol after testing. Kung wa pang ma-swab test, no declaration nga COVID. So, it's unfair po the part sa itong gobyerno nga ingana po ang pagkaisulti na to. Kay, doon na mag-test, una-una ni mo na pa RT-PCR. Katong reverse, saan yung meaning nga na? Reverse, ay nako. Basta RT-PCR. Nya, na ay swab test. Ay ganang swab test may gala, dili lang ni kay dugo ni. Kung dili, kulkugon yun ang imong alingag-ngagan. Imong ilong, kulkugon yun na para magkuha siya may galag mga unsa nang namini ng RT-PCR ganit. Basta ang reverse bitaw. RT-PCR. Yan. Basta kulkugon imong alingag-ngagan pati imong ilong, reverse transcription polymerase chain reaction. This is true dugo ni siya. Mabitaw may galag kami ato naglabay si Mana. Ga-reverse siguro mi adto kay kuhaan mi dugo niya kaluoy Ginoo wa biya pod. Mabitaw tong nagkinataw anay mi kay nang sa mapagkuha sa dugo primerong bira green man verde. Na natangab na kung verde mo wa na natakda na kita in. Natakda na kita dugo sa caterpillar. Ito ang caterpillar. Di rin tuslok ni mo na pagdugo green. Yan ang muda ko si tawag kaba-kaba. Kaba-kaba or siya ni butterfly. Di ba? Wala man. So, duha na siya. Kana siya may gila, sigurado na gid positive ka diha. Labi na katong swab testing. Dili ako di pod murag maot man po paminaw na to nga ang ato ang isulti murag gaakusar pud ta may gilag. Wala ko'y proof na to. Sila kung ingon nila may gilag COVID, COVID gid mo gi mabubuhat niya. Although ang uban doon ay sindikato katong namatay na, dabi nagmamatay pero kaning buhi pa, mustorya man gina. Nya gi-COVID man ko nga para tong namatay nga unsa to nabanggaan. Nya nabanggaan pagkahuman gi-swab test. Patay na gud gidarang sa ospital daw. Hasta to napita. Nya natingan na lang tong partidos nga nganong na COVID naman nga nabanggaan man eh. Di ba? Pero ang explanation sa uban, kaya mo sila, kung maguna siya, sir, basig dito na siya sa ospital, nakakontak siya o kanak nabalatian while on the way, padulong sa ospital. Doon na po sila may gila explanation sa inyo niya na. Pero madudahan ni noon kay para itong di kaingon nga na may gilang naalagi kunuday na disgrasya, gidag ospital, namatay. Pagkaman-human may gila, ang resulta, namatay kung may gila, may COVID. Reklamo ikaw tagtungod. Yan o, ma-COVID man na disgrasya raman Yan, mga nga mga cases. Pero kanang buhi ang tao, di ginani mo pwedeng i-declare ang COVID kay reklamo gina. Di gina himo nimo. May mga katikaran sa gawas may galaton sa nato Sami Baog. Sam! Rapido mo? Reklaman rapido dito. So, pero na kahit duman, sa ko naman na report sa katugaling buhat ng mga
teacher, no? Part-timer teacher sa kining Marat. Nagarapan niya ito sa kamay na simana. Sabi sa umat ko rin counter sa hindi sa may malabong area. So, hindi ka mag-alata, kung natawa nila doon, ang kasunod na tawa ko, kung ano pinag sa mga counter, dito lagi ako sa area sa may magmula, ako sa may malawak na operation, force operation. So, karoon na nawa, dahil ang may namin na ito si Captain Jerry Lamusaw, agad si person sa City Pasig Operation. Sir, karoon na nawa, sir, masunta ka. Bawat sa pamilya, ang katulungan sa mga patay na lawas, o sa mga hindi na katulong namatay sa magmula, provide na control ng mga sa inyo ng November 14. So, sa date, hindi sa institute tulog, wala na yung sa Department of City, kamatong provide sa ipiling na ID na nahimong mga personal control sa institute na ID, kami tayo doon at kung mga giging na nilapas sa mga doon sa City, tapos ay kung November 14, dapat sa terus ang sentro o nagpila o tuha kapatay kawas sa NPA sila na nagpili na ilalagin kaya namin sila magkakaroon sila ang kaubanan. Galing na-identify din yung tuha inaagin sa former progress nila si RT Sagan alias Ubay lalaki dito sa sitio Salorian barangay dito sa Pinagatulo o siniling Ryan Dukat alias Ryan lalaki Dukat dito sa Susun Piroy barangay Pinagatulo ng Profesor mayroon sa piling na nagulo niya sa Pidon umos kini sila sa Guilat World Guilat World 25 na itasimpay o kasama nila sa piling na India o itong kailan doon ang pinagmukali sa pagkakana ng gobyerno isang lang ni hapon ni pamilya ay nawa ko ilang technique gusto ng pamilya nila para sa ibang mga pag-aani o upside na ayaw na receiving tulong kung tayo nagulong ko na sa piling panahon ang pumaagi sa NPA matay naman ng kaubanan, hindi nila sa mga pamilya. Dahil ang nila mga rito, hindi mga masakit, hindi nila gusto mga kaubanan, hindi na nila patay. Hindi nila gusto mga pagkakulang sa gobyerno. Kaubanan ko yung pinalitin na hindi gusto mga kailangan ng posisyon na yung mga tapang kapigulo na ang sinakot o hindi nila gusto na terroristic act in nila. So, karon atong nasipot ang mga pamilya o doon karon na nautang na lahat ng statement o naagad karagdagan sa mga personal ko. Dati ba ito mga bakit nangawalan sa mga nabili ng NPA sa areas testing of the administration o yung delta mo o gano'n na din dito mga nakadagdaman din dito mo sinarayan o kanina o daling yun mo yung mga pagkutan mga lakad mo nga din yung pagkiyaan sa kurang gobyerno. Okay, so salamat kayo. So karong hindi ni Captain Zero ko sa mga karon ito kaya karon aga duha ka patay ka lawas dito sa may Rivera General Manor sa may Tiganan o Tiganan na maposiling karon sila dito kaya ginawa ko nila aga pamilya kaya dito sa may Rivera General Manor dalo ni panulungan dito sa may usap sa mga lugar sa mga barangay
under na sa PCCIB dito sa Maya San Fernando dito katulungan ng mga mataylawan at tuwag ng mga sakop sa Pilipino Army ang counter o yan talaga may tuwag nag-green procedure na Engineering ID o ang PCCIB na nagkabasi diri sa may Malabog, Makibato District ni Katoga at Bayan sa Davao. So, tara, kato na magparway o sa ating mga mga Alright, thank you. Matsalam Sam, ang tigpamaba may gila sa atong kasundaluhan. Yan. Panawagan nila, kita po manawagan na balik na mo sa dain na lang to, ipapas na lang sa panunduman ninyo kung unsay inyong mga kahigwaos ka na itong panahon, kung nakaabot pa mo tinuod lang ang istorya sa mga nakalabay ka panahonan. Actually, nga nung nahitabo na yung na, dili man may galas Marcos, katuloy yung pasanginan dili. Abuso militar sa napasagdan nga masundalo ni Marcos ka na itong panahon. Moto'y tinuod diha. Okay? Human, tungod may gala kay dunay naga-alboroto, may milibentar, gaporma silang kaugalingon, nga muguagin sila, ginamit may gala ang pag-estudyo po nila sa mga inuntang libro nga gipanagyahan may gala sa mga gapundar kaniadtos Communist Party, no? Mao Zedong, mga Lenin theory, uban pa may galang mga ipang-estudyuhan, i-apply nila nga res pagtuong may gala sa pagrevolusyon, masulban ang problema. Posible siguro primero sa pagtuo tungod kay may mapagpasabot nila. Kay kaniyatong panahon bitaw ako prangka na lang ko nani kay bukid man ta may gila gapuyo probinsyano man ta, no? Sa among bukiran kaniadto kaabot kikas Manila. That was paghuman ipanglutos na sila may gila after declarations martial law. Okay? May buot ako ato nga kapanahonan niya moto ni abot pero tarong man ang nagabot niya ito may gila mga Tagalog. Gikan sila sa UP. Di yung malimot kay na mga buot. Okay? May man good ilang padagan pero nagkadugay walang po kadimao good. Ang ilang may gila dudahan ka lang waka ka bialo ibaligya ka di ka. Di ba? Wala naman kalimao, ibutan na lang ang taas-taas nga panahon may gila sa pagtuong masulba, di ba? Ma-correct ang katong mga kamalian kanitong panahon nga ipatuman sa implementar may gila sa balaod. Pero taas ng panahon ng tudkaron, niya na taas pag-gobyerno may gilang mutubag sa mga problema sa atong mga igsoon, nga nung tuwa na mos pikas tampis gobyerno, murag kung ang pagdaog ang istoryahan nato na malabo na. Ay nanunay ginaingon mudaog lagi ta, mudaog ta mag pantay-pantay na ang ato ang kahimutang imposibleng mahitabo na. Imposibleng mahitabo na. So, pasagday na lang ito inyo mga hardcore, sagday na lang sila. O ikadwa, wa man po na sila nakigbisog nagapasan sama ninyo gilamok gihukpok mo niya. Ikaon mo mga linta. Wala man siguro kay naama sila sa patag, yahay kayo sila. Kung gusto nilang maggunit sila garmas, may pa tumasas bukid, kamos bukid, pangalaog mo. No? Mayong kaugmaon ang inyong panungan pagbalik mo sa gobyerno sa karon. Waton pa nato nga kanusa na pod, wata masay sa pang mga polisiya pamaagi ang lain pong panggobyerno. Sa karon ang gobyerno mutabang nga na ninyo. So panganaog lang mo. Alam sa itong mga kaigsunan kaysa dangatan ninyo ingon ni anak. Pero tinarabatong sukuha as Presidente Digong may galatong statement din labot may gala nilaging mga ginagamit pang mga explosive device sa mga gitawag may galang mga komunistang NPA, no? Nga karon panahon na nagagamit pa daw kuno yung anak nga matang sa mga eksplosibo. Okay? Sige. Dala, irog ta may gusto pagpadayon 89 84 99. Good morning sir. Dapat unta kanang naa sa mga checkpoint ba
pasabtog maayo unsa nakasulat sa mga executive order para dili magkaguliyan. Wa na po'y panahon nga sa checkpoint magpasabot pa sila anak. Kay halos tanan na manggod. Ang problema na to kung natay cellphone, magsigi kang TikTok, di ba? Ug na kay cellphone, magsigi po tag selfie niya post. Yan ay mga impormasyon ngadto. Di nato tan-awon labyan ra. May problema din na. Paspas gud kayo may gala karon ang kinini ang Facebook. Tanang post na ana din na halos makita nimo. Di ba? Nya kuwang tang impormasyon imposible naman pod. O pilabot may gala sa radyo, pareha namo ka rin. Unya maka-live may gala din na sa amo ang live streaming. Imposible naman pod hindi man lang puta makasayod ana. Di ba? Kuha na kayo taas na trabaho o trabahoso nya makahatag pa og kadugay langan og diha pa sa checkpoint magpasabot. Kanang ang checkpoint gimuntar na sila after sa mga pagpasabot nga gihimo aron nga dili na mo magkakuan pa, dili na mo magkagulian pa. Inyong buhaton na lang mas labing maayo kung alanganin mo tama nimong himo nga dili ka nagpaabot nga ri pero makahatag putag advice na to ninyo nga di man pud siguro na mao. Di ba? Karong panahon na di man ta pareha kaniadto nga dependent kay tag TV lang. Di ba? Dependent kay tag radyo lang may gala nga ugwa kay radyo wala nagi kay mahimo. Di ba? Ay mo silingan istorya na sa karong panahon may gala kompleto na tatanan og mga kagamitan para lang maabot na tong impormasyon. Di ba? Yan. O di naman po siguro mayo, checkpoint po yung magpasabot labot kung saan may executive order. Kami lang din may gala, halos-halos tanan, mga taga-radyo, mga higala din nagpasabot. Ultimo pagani, magsige congratulations, magpasabot pa panangsa. Di ba? Yan. So, di naman siguro panahon. Dire na lang, kung medyo alanganin ka, kung sa may dapat gusto ng pangutana, pwede na ito matubag, paningkamutan na ito tubag. Base na po nga ito sa nakalatid nga rin, no? Sa gipatuman ining panahon na. 2382 godiin pare Lim sugot ko nga Hall Davao del Sur mag-ECQ for 14 days pa region. Oy, ikaw din pa region Alcoy. Ang tibok Davao del Sur ika musugot ug ako ni ayaw pod kay bukat ng kainan ECQ. Lockdown ang another term ana eh. Imagine nimo kay wagi halos maka gobyerno na lang ang muadto dito sa inyo mga katawhan maghatod og pagkaon pareho to nag-ECQ. Di na po bisag ako di ko musugot na to sobra-sobra na to. Okay? Pero ang Davao Medical Society nag-recommend sila diri karon. Ya kung mahimo i-consider daw kuno may sa ato ang syudad para lang maundang ni siya may kalagsig panakon ining COVID ingon nila 14 days lang. Do kasi mana balik tag ECQ. Pero si Mary de Sara mingon siyang ayaw sa kay ato sa nang ipaabot sa IATF kung unsa bagyoy posisyon ani sa kinatibuk. Ang IATF may representasyon ang tanan eh. Okay? Bukat na pagkayo to may ilang ECQ. Karon siguro kaning ingon ni aning sistema medyo mas okay ni, no? 1667 good year Sir Lindon. Unsa ka tinuod mag-lockdown daw ang Davao? Ayun na, fake news na naman. Okay? Way kamatuoran. Gapatuman lang ni diri karon og FM pass, food and medicine pass. Of course, mo ang safe Davao safe QR mga kaigsunan. Ay maruning patuman diri namo para maminus-minusan ang mga tao nga mo gawas through FM pass, QR code para trace dayon kung asa mo ni padulong. Okay? Kay I understand doon na sila may gilay murag pang usay tawag na kanang pusil-pusilon gani ka. Ug sa tindahan mamalit ka kanang bitang barcode, di ba? Sa karon mga mall kanang barcode igulan lang i mutyo ana tingog niya may bawaan na pala presyo ato. Ingana na siya. 9522, good morning.
and happy listening to Gardo Garredo and Randy Archaga. Ngan minaw daw karon gikan kang Andres, Nanding Andres of Bicol. Pero di na gunis panakan. Ikaw na sila Nanding ha. Bicol ang ginagamit ni mong address pero narakas panakan. Kaya nasubay na ko itong naagi. Bitaw ha. 0711, good morning Sir Lindon, 100% mituod jud ko nga naay COVID-19. O ayun. Lang man lamang makaduda pod nga bisan klaro nga lain ang sakit inig kamatay, lain ang sakit ma-charge sa COVID inig kamatay. Dili ka para makakuha og dako sa PhilHealth budget. Mao ni isa sa mga issues nga gi-imbestigahan usa sa mga issues nga imbestigahan ni siya mahigala tong pagbuto sa PhilHealth bitaw nga para mas dako kay dunay na ganitong taga Davao de Oro nga nireklamo mga higala kay nakadungog gyud daw kuno siya ay igsuon murag something like namatay niya gidala sa ospital buhi pa niya murag ipangutahan na siya na nagistoryahan ay kunong doktor ug nurse ang taas sa dapitan ng ospital nga ningon daw ang nurse ko kunya sa may ko na to ani ningon daw ko ng doktor ay kuan na sa COVID. Napoy isa nga giingon nga kung sugot ka bayaran ka na mo ingani kadak-a nga kantidad, i-charge nato na siya COVID. Ana kana may mga sindikato pero kung kanang tarong yun nga dili ay di ba? Imposible may tabo na siyang na. Good AM, sir. 5073. Naay if pa sa ako anak kadtong daan. Unya duha man ang pangalan ibutang, lagi primary ug secondary. Pwede ba na papaon na lang nako ang pangalan? Na isa kay wala naman to siya niuli na sa ilang probinsya. Pwede ba ako na lang pangalan ipuli kay ni jud nago mugawas kay wala na daw impa sa amo barangay? Pwede man siguro ka mananghi dito sa inyong barangay at alang sa dito para nako ha. Ayaw papa-adretso basig badudahan ka pa hinoon nga nangambyo ka, di ba? Ingan na nga kani nga fax imong istorya dito sa barangay nga naon nimo para mapulihan na kung tinuod malampod ha. Mangita ra man sila proof nga wa na din ang tag-iya. Amin itong pangalan ng kasuwat diha. Okay? Mananghit ka sa barangay, ako ang suwestyon ni anak. Para nako og panangitan ako matong na sa barangay. Find out na total di man ipanghimong krimen. Di ba? Di man na panghimong krimen. Ato alang barangay pananghit lang ito. Ni pasabot na ni Mugmayo. Anak. 6194 good AM Sherlyn. Ako na ay QR code pero wala ko ipimpas. Murag mas maayo siguro na akay ipimpas yun. Kanang kung asang barangay imo kung di kas Davao wa pa yung panghatag nga mabag-o. Wa pa yung panghatag nga mabag-o. Pero muhatag yata sila og certification nga certifying nga ikaw otorisado nga mo gawas og ang ilang certification magsilbi as ipimpas. Okay? Isulti na nimo sa imong barangay murag nanghatag man yata sila certification nga wala pa kay ipimpas kay wa pa man ka panghatag daw kanang bag-ugot. Pero akong suggestion gani pasila ay bag-ong moabot. Kaya akong suggestion nga pulihan ng daan. Itong daan pulihan og bag-o nga na number pero coded siya o color para mas dali ma-identify, no? Para katong dili nila adlaw tinggawas makita dayon, di na kinahanglan magchikanay ka pangadto para pag-alsa kisay pula taas pagkatong wa mo taas uli na kay sigurado di ninyo adlaw ron nga paabot pag na mag-check up na yan ang numero. Di ba? Anak. Para mas dali ba, no? Kanya to may gila mga unsolicited suggestions lang siya niya. I hope nga madawat po. Toto 56
Sir, tinuod na, sa unang panahon, abusado mang sundalo. Sa akong panahon, mangrip pa ni, mangrip papaniliti, VS ni, papaniliti, VS. Okay, lagi sa nang imuhang gihingan lang. Na yung mga binuang, bisag karon naman ginuoy mga kanang rape na istorya. Naaoy. Kanya itong panahon may basta abuso militar lang. Inuntan na lang niya na to include everything. Okay? 6929. Good AM, sir. Nagpakaon manggod ko baboy ba? Wala madalang radyo. Uy. Katong video kay karaoke gibawal. Dadayon ba? Aprobado na. Okay, kagahapon 1,000, 3,000 ug 500 ang penalty. No? First offense, masakpan ka, 1,000. Second offense, 3,000. Third offense, 5,000. Or, pagkabilang ko, 3 days, something like ito niyan to. Okay? Unya, ang kuyaw pa naman sa paghimo nga provision, pero kani contestable manggod ni. Kay gibutangan nila ang provision pagadto nga ang kadtong ipagawas uncontestable, di man na pwede. Katungod man na sa tao nga mo contest sa ilang pagtuong dili tama. Okay? Mga to man na sila sa korte, ipa-interpretar nila nga to kung sa ba ni siya. Di ba ni siya against the law, against the moral, against the constitution. Pero ibutang ni mong provision nga uncontestable, margilikado mong siya nga kaya basin magsigi na lang natanan for sa uncontestable, buti pa sa butuwa kanay panahon buwan ang kagkatungod para magreklamo. Di ba? Mahitabo manggod ga doon na abuso kung ang ana ang ibutang nimong provision, okay kung tama ang implementasyon. Pero maghimo niya maabuso na inoon kay maggama og balaod for sa uncontestable niya against sa law, against sa moral, tradition, customs and tradition. Ingon sa atong balaod, kung kana siya may gila, nga mga against, that is questionable. Kung imo na pwedeng dalgo na nimo sa hukmanan para ipa-deklara siyang illegal, unconstitutional. Murag ako dito kustomoy may gila, sa ingon ni aning penalty, wala may problema. Pero pag abot sa tumoy nga gibutangan og uncontestable, murag ditong dapita something doon ay problema. Okay? Pero giaprobahan man daw sa ato mga magbabalaod gagapon Martes nga maghatag silot may gila 1,000 first offense, 3,000 second offense, o niya 5,000 ang third offense, or imprisonment of tulok adlaw. Magbutang kang imprisonment tulok adlaw may gala, that is sentensya. Okay? Although ang uban dakpat pila ka adlaw na anina, pero sa wording of the resolution ng ilang gihimo, something doon na may galay questionable nga rin. Butangan pag yun mo provision nga uncontestable, kanang pagpahamtang og silot, jadi ka moagi og judicial process, questionable against the law na siya. Kinahanglan, this is penalty. Pag mahimo kag penalty, okay lang, fine, kwarta-kwarta ana. Okay lang kung mga kanang civil service muhimo kami galang pasilhigon ka din na. Pero pag maghatag na ganing imprisonment, ini automatic ang execution, pero di man siguro na mga korte raman may kalay mapahamtang ko na. But nga nung aprobahan po may gala sa konsiho, huwag mo question ng partidaghan ng abogado diha. Diba, sino niya maulawan niya ba? Pag-abot may gala sa ubang mga lugar, sawayon yung tanaw, saan konsiho ninyo? Partidaghanan niyo abogado niya, Davao City, pag yun, sikat may galang lugar niya, manuman ga-approve mo balaod nga gigama din na sa konsiho nga gahatag og silot nga judicial process.
Di ba? Mawawa niya ta ba? Na karon tana siya og epekto na ba? Yes. 7 in the morning to 5 p.m. Okay? Alas 7 hangtod alas 5 sapon dapat way magkanta kana sa mga residential area. Okay? Holidays, Domingo, pero kan Domingo, mali, dapat Sabado. Dapat Sabado, kaya pagka Domingo, magprepare na para sa study nila. Sabagay, tungod may gala sa lesson, magudi nga blended, module o katong online, ura-urada ang adlaw Lunes. Pwede daw kung yapon Domingo, na pwede mo mag-siyaok-siyaok diha. Di man totally yun yung ibawal. Okay? Gana lang siya. Sama ni. Pero, unya, no connection pod 911 kagabi, sir, kay diri ibabaw Redemptorist Church sa Barta na ay namatay, daghang naglamay. Ha? Inom, no distansya, sugal pod, umagad sa namatay, police, okay ra ba? Barangay 19B. Mutaw na siya, ay naman to. Inom, sugal, magad sa namatay, pulis, okay ra ba? Barangay 19-B, Cap Nicolas. Nangutana lang po din, okay ba daw kuno na? Pero di yun okay. Kaya kanang lamay-lamay gani mga higala, ilalong ining gipatuman nato sa pagkakaroon. Kanang lamay-lamay, dapat member of the family lang. Nya with distancing pagyod. Okay? Kung kini siya may gilay, ingani, 911, imposible, no connection 911. Sigurado ka, sir? Marag di ko katuo nga mudayal kag 911 no connection. Nagwantay lang siguro tawag ng mga ingana. Di na ko ma-imagine kung ang 911 walay connection. In fact, 911 tibok Pilipinas na gani na. Ayan. Pero tama, salamat sa imong impormasyon. Galing lang kay di ko katuo. Nga 911, no connection kung mariswayan lang tawag, imposible naman po by connection. 2477. Good evening, Sir Lindon. Dawat na nimo amo tabo. Si sa nagpanan. No problem na. Nag-text naman ko nimo na tita. Okay? Nag-reply na ko yung salamat. Kaning 3267. Morning, sir. Kining COVID sa ako alang, pangagpas, tinuod man sir, pero tanang report dili na pod na kakuhaan, dili na pod na katuhuan siguro. Gihimo na lang pangwarta na ambot pod lagi oy. Gaduda na minuni ng mga kaisunan. Kanang kalihukan kaniadto o kito kay ideolohiya, sir. May gisunod ato, sir, pero karon kabuang na lang na, sir. Gihimo na lang ng pangwarta o sa kalihukan speakers may gala sa apo lang kalihukan. Katong sa una, ang panahon lagi, gingnan ta mo may tinood kang ay gingnan ta mo na i-composition kanang alimakoy lagi. Ambot kisa may nakahibaluan na may gala nga dito ni sa probinsya sa Amos Oriental. Ang ilang komposisyon ka kaniadto, alimakoy, atong longpagon ang balaod ni makoy. Kung imong pasagdan, ulipon kita. Huwag ko malimot, anak, kaya diya ka magkantada sa tubangan na mo Pero mga tarong to, kaniadto panahon. Tagalog, nasa kuyog lang, mga bagong recruit siguro nilang Bisaya. Mato, magkanta ka na. Okay, sa may nakapaminaw din na Peter. May yun niya mo, ginanta mo, kadua-dua pa na ako na sa basketball ka rin ito sa mo, ang himo basketball at tukaran sa balay. Niya among bulag taong bulag na mo. Look, kahit nga himo og bulag, yan mo among isyat-syat, kunay, duk. Ang bata, manggod. Halos edad-edad ni mong dua-dua ba? Ito paita yung tanaw na ko. Pero usama, wapa tayo buot kay kung sa dangata nila, mga matay din na sila may kwintro. Baka sa una-una nato sa una. Wala rin may gala na sa una-una. Kaya tao, gusto sila. Kaso lang, abot sa imong balay, lalagay po sila. Ano lang niya, pasabot. Wala mo po mamira sa unang panahon to. Pero
na ako'y mga impormasyon nga nadawat ay uban mang ulgaon ng pamilya kay dalhon kuno ang ilang anak yun, murag posigihong ikuyog sa murag na tumao. Masa una ilang ginapasabot nga abuso sobra ng gobyerno. Mura gud na ang ilaha abuso unya watay kay gayunan nga makabatuntag ato ang kaugalingong kayutaan kay giukupan na sa mga dunahan. Mao gud na ilaha ismo-ismo bitaw mga pasismo kanang mga inwana ba. Asus nga giyan ako na. Pero wala man gyud Ginoo kay wa man pod mangimbitar nga kuyog mo na mo Andre. Igo ra man maingon nga papamahawa mi diha be. Si anhing mama taon ako, apati-apti ka mo lungag eh. Lungag na itaw ni Guwang. Kana siya. Mga itong panahon may gala, ingon niya, okay bitaw itong kanya itong panahon, kaya buso ramang ito. So, tinuod lang. Inanta mo may gala, huwag itong panahon na akong utok tuliro pa. Ambot, buhi pa ba siguro ko karon? Agbayar siguro ko namatay, kaya pati malighan lang may galang gira-gira. Dito lang sa amo ang lugar may gila, mga sabong na mga tiil dito sa lawaan, nga punuan. Ibumbahan o taman-taman, mabuhi ko. Diba? Pero wala mo po. Abuso militar may gila, ako tamong giingnan, mabito na kaingon ko, magkatong damay na tanan. Akong bayaw, diha ibayagi ka. Ang isa na kong kabayaw, sakop sa 57. Ganito sa 56 Batalyon, Philippine Constabulary, doon na akong bayaw. Ang isa na ko, sakop sa 51st. Retirado na sila sa pag-grupo. Animal dito. Dito, itong grupo ni Fidel Ramos, iyahan na eh. Philippine Constabulary, may ilang kapanahunan to ni Marcos. Sila na doon sila Enrile. Ilahan ang doon. Ramos, Enrile, mabitaw ka ni dagko ning masala. May kalas katilingban. Ipadaog pag isna. Ambot ninyo. Sa tinuod lang ba? Inanta mo nga hantod karon tiguwang na ko. Pero ginabati pa na ko. Dala pa na ko ning kabuang ilang gihimo. Murag dunay lisa o ron sabay. Nitabo labi nagmahago. Unya medyo bugat ang ako ang mga karga-karga malihok-lihok. Magsakit akong lughan oy. Ikaw daw kuno may kila kabata-bata nimo sumbagong kag dako kayong tao sa dughan. Ang imong sala lang kay gatan-aw ka sa ilang basketball. Ano lang, tanaw basketball kay bata pa mahilig mo nita may galag basketball and duwa sila. Paglabay sa iyang kontra pass break, lampas ang bola ni masalo, gigukod niya, pus gihapitan mo na ko gatindog ko punuan sa may ring tungod gud. Basta happy ko kasukaon eh. Ko animal ni nawan, kahuna-una na mag-rebuilding lang ko. Niwan ako lagi bugtong pamagi para lang makabalos. Mo na akong gingon ang boso. Okay? Kay balo mo siguro mo. Retirado na ng mga opisyal nila sa una, mga alubang tao may gala ni kaning Pistanyo. Wala na, opisyal to Pistanyo, retired na. Retired na ganing mga misakupan niya. Dili ko gatong buisit nga pangalan to digma. Mo to misumbag na ako eh. Amo to buhi pa. Wa ko tugan sa akong bayaw basi patay sila ato matay. Ako lang dito giutong-utong, disubay ko ginhawa lagi. Kay mga prip man to gikan gusto sila may gilag hulok. Yung idala dito sa mo ipadunggo ditong barko nga kanaog sila sus mga playpacks mo pod. Ay, grabe nga boso sa tinuod lang. Philippine Constabulary itong panahon. Di man noon tanan. Ingnan mo, kung bayaw may gala, namatay na itong isa. Wagi, kasulti yung mga tao ito. Yan ang isa, retired na ron. Pareha na sila retirado. Si Pinta ng edad. Wala man. Kung daot pa, so sa IPI magsuri-suri na sa lungsod. Bayra may galang ipang iha, wala man. Porbida. May istorya lang na nato may gila sa mga kaagi ka na itong panahon. 3516, sir. Panahon ni Marcos, marami talagang pinatay ni Marcos. Akong papa, naglibor lang. Tubo, hinuli. Naglibor ng tubo, hinuli.
tapos pinatay 1972. Ang tanong, sino nagpatay si Marcos? Di mapot siguro. Di ba? Kana ingon niya, totoo panahon ni Marcos, marami talagang pinatay. Naman panahon ni Marcos, gipatay daw kuno ani. May posibilidad. Siya, ingon nga rin may nga 1972. Mo na pag-declare martial law. Dito ko sa eskwelahan ani pag-deklarar elementary pa ko, deklarar martial law may galap. Uli dayon ni. Kay medyo basig doon ay dili mong reaksyon. Na itong kapanahonan. Ay mga panahon ni Marcos may gala, dili si Marcos ang gahimo. Taro mga Marcos sa totoo lang. Pero ang iya mga tinugyanan mo ito yung mga balingag. Pera de los Buenos. 6929. Basin full of messages akong CP, no? No connection dyan, sir. Kuan tanan, i-delete na lang tanan, basin siguro. Wa daw ko may connection. Yung pa niya. Imposible way connection. I-off ni muna kayo sa'yo maghang mangguna. Okay? Sir, si Congressman Alvarez nag-resign kay niadto sa lain nga partido. Mao man daw. Kay naalaw ko si advokasya. Irrevocable resignation daw gihimo niya. Kay ang iyang advokasya mag-voters education daw. Pero tanawa ra gud no. Bantay gyud mo lipat-lipat lagi ni. Ang iyang reasons, one of the reasons sa iyang resignation nga mag-voters education na daw kuno siya. Pero nahibawan may gila nga nitabok daw sa reforma. Ay halatang halata may gila nga ang iyang pagtabok ang pag-resign niya, political may gila ang purpose. Di ba? Mutabok kag laing voters education, kinahanglan ka may gila mutabok laing partido. Ningadtog reforma. Ang grupo ni Rebilla kaniadtong panahon may gilang sa itong Pilipinas, partidaghan ng partido na to. Bisag kinsa pwede maghimog partido, parehistro rin mo kumilik, sugot po. So, tabok siya may gilag reforma. Ini ang reason sa iyang resignation kay kuha na lang daw siya, mag-edukar sa mga botante, mauni muna. Pero daghang na dismaya mga igala, ilabi na sa iyang mga kaubanan sa partido, diri local panalitan, daghang na dismaya sa iya kay murabag gibiyaan lang sila, may murag putos nga gibiyaan lang sila daw ba? Human nga na-plaster kuno ang iyang anak may gala nga nahimong konsihal nga nila pa na shortcut man pagkahimong konsihalan ni. Konsihal diya may Las Tagum City. Namatay itong isa ka konsihal, automatic may gala ambot o membro bagis partido to ng iyang anak. Kay ang role man god kung kinsa may galay ruling party niya pag membro ka o naay substitusyon, ginaalaw mo nilang mag-substitute may gila, pinili gikan sa ilahang partido. Mao man daw na kunoy gipatuman. Niya ang uban namutana tinuod ba gyud membro ng gipuling anak daw ni Congressman Pantaleon Alvarez nga nahimong konsehal may gala puli atong namatay di sa Tagum City nga konsehal. So ang uban kay ingon human gi plaster ang iyang anak nga nahimo may gilang gipuling konsehal na itong namatay nga konsehal. Karon nilokso na daw siya kay mag-voters education. Ang ba po gaingon nga tinuod ka nga may gila voters education. Kay kung voters education o gagoy ko tanon, kinahanglan pa ba nimong doon na kay partido? Di man siguro. Kami nga rin, inaabang may partido may gila pag mag-voters education. Wala man may. Di ba? Niya nagmatok ka og reforma ay basig usan ni kapamaagi noon ni Congressman Alvarez
Ngayon na may gilang tuluhon yun. Ang pagpanaway sige may gila sa gobyerno, ang pagpanaway sa Pangulong Duterte o pagpanaway sa mga kaubanan pa nila. Basing mauna hinuuna ang iyang buhaton. Siyempre, iba mo may gilas panahon sa politika. Ang mga politiko may galab, hala issue nga to. Kay ilang kaatbang sa politika. So, ma-justify na unya ang iyang pagpanaway may galangad to. Karon manggod, nanaway siya may gala sa gobyerno. Di ba? Niya naasya sulod sa gobyerno, ay nakalami pag yun, kay Secretary General pa siya may gala silang partido. Nga mo'y partido ni Presidente Duterte isip chairman sa ilaha may galang grupo karon. Di ba? Minumdo mo, katungingan niya Pilyor, Palpak, ang ato ang gobyerno. May galang klaro, dayag man nga niyang ibirahan si Presidente Duterte. Dayag man to, klaro, tataw. Di ba? Garon, ikaw nila ditong kung daw advocacy na pudpun daw, sige na, be it advocacy. Pero basin unya, kamo mga butante, malipat niya mo. Kay samtang gahimog voters education, magsige nagpangdaot unya sa iyang mga kaubanan. Magsige pangdaot na unya may gala, nga na sa mga mahimo nilang kaatbang unya silang politika para ma-advance na po ng ilang political interest. Indagay sa voters education. Di ba? Bantay-bantay mo, lipat-lipat lang ng eleksyon. Sila na gagamit na sa nakalabay, lipat-lipat lang. Ay mo pagpalipat. Kaya kung malipat mo na basin masublian na po ang inyong sinati sa mga nakalabay. Wala naman, ibiyaan mo. Ulti lang mga kaubanan sa partido may galagaron. Sa bagay, di man hinuon kawalan sa ila ang pag-resign. For after all mga ingala, ang ilang kadaugan sa mga nakalabay, di man may gala sa tinuod lang, hinungdan nga nidaog si Presidente Duterte, kung dili, sila pagani hinuon mga higalay nakasakay sa popularidad ni Pangulong Duterte. Di ba tinood? Sa Radyo Rapido. Wala na tayo oras din may gala sa ito pag-iuban-uban ninyo mga higala. Thank you so much sa mga nagpaabot sa inyo mga messages nga rin. Doon na iwa pa na ito maabtan yun sa pagbasa din. Pero sige lang, text lang mo kay mabasahan na magyako na may gala sa among mga kabanan nga mag-onboard nga. Labi na si Rapido Istong may gala musunod sa Tulumanong Buego Tulo. Okay? Din na kutaman mga higala sa itong pag-iuban nga ninyo. Thank you so much sa inyong pagkanunay yung suporta, no? By the way, sa mga musunod ng mga adlaw, pwede mong mulili, dili may kalas KBSI, pwede po mong maglison mo, pwede po mo sa akong personal na account. Okay? Lindon Katulong. Giduhatan ni Miguel para ino na tong maswanang, no? Ang maabtan pa sa impormasyon. Okay? Sige. Thank you so much, Michael. Pasalamatan akong galangkob sa tibuok mga kawanan namang Michael din sa Radyo Rapido. Thank you so much sa mga suki na ito, mga binating paminawan. Michael, sangan sa mong General Manager, Attorney Nick Banga, sa mong KBSI Consultant, Rapido Istong, Nestor Caballes. Buenos na ang Buego Todo, uban po na mong Consultant, Rapido Istong. Ako ninyo alagad sa kanginan, Lindog Katulong. Magpasalamat ninyo ako magbilig sa kamalipayong buntag. Good morning, Dalay Good.